Ayo. Bro, Oy! bro. Unsa may toyo? Ay, dali, dali, dali sa. Ah, dali sa. Salamat, salamat. Nya. Unsa man day toyo nimo day? Sinawat yung motor dito eh. Lagi sinaw eh, bago man tong ligo, bago wasing ba niya. Masing. Anong pera mo ko, bi? Ha? Pera mo ko. Asa man day ka mo kanday? Nalagay. Mulakaw. Kilang ba't nang ano? Kung edit ba? Kisa edit nimo. Basta, eh, picture na ako niya. Isend ako sa imo ha. Ah, sige sige sige. Pero Nya, ha? Kadali ra man ka, basig dugay kung gano'n nimo Dali, hilaman. aligay. Sa bro, lumagay. Ah, sige sige sige. Pera mo ko ha? Ah, susi. Pera mo ko eh. Ah, narito sa motor, narito sa motor susi. Ah, sige. Ay, kuan ba? Daan Oh. yung pantalan eh. Pero ang pantalan eh. Nah, Tagong kuan nimo, liba. Lingam pantalon. Pero ako ah. Para at least ba, pogi kayo tanawin dito. Ah, daraw? Eh, mayo, may bintapo, kaya nakalaba ko karon ba? Eh, ano eh, wala. Hindi, mo ba ni? Oh, muna. Hindi ko na pantalunan na. Muna, ginadate na ko sa kong uyab sa una. Lain mo siguro kayo pantalon ra. Masa naman niya? Kumplituhan na lang kung hiram ka, di kay Pulo, pulo. Pero ako pulo. T-shirt na lang. Pulo nga. Mas may bagay ni puti. Unsa man yung gusto niyo? Puti, unsa man? Itom o Puti, unsa man puti. niya? Para attract. Puti. Ah, sige, puti. Kini bro, bago mo nilalaban bro. Muto kayo na. Ha, gamitan na. Bagay Sige, kay sige, ka sa mga. Nya, maura na. Di lang. Sapatos na eh. Sapatos! Oh. Grabe, kompleto. Ngayon magkahiram bro. No? Sa motor, pantalon, t-shirt, sapatos. Grabe. Grabe, no? Oh, tara oh. Ya, tara ko. Salamat kayo. Oh, sige, sige, sige. Ayo, ayo. Okay. Soapy blended tea din, eh, babe. Kasi nga to ilang tea. O, dilaw, ikaw na ha. Oy. Lami. Mian, yun. Bro! Unsa man eh? Ah, bro, lingkod sa. Gusto ka milk tea? Ah, dili, dili, dili. Pasabda ko, unsa man eh, unsa man na? Unsa man na, unsa man na yun yung kon? Unsa man na? Bro, sorry kay bro. Maura na, bro. Maura na, tungod na, nangay kag suri. Sa sapatos, sa pantalon, sa t-shirt. Kulang pa na, bro. Kabalo ka kung sa pinakasakit, bro. Kabalo ka kinsa na imong gidit. Ako anang mo bro. Ha? Hindi mo? Grabe, bro. Ang motor, imong gihilman, gipahiram na ko sa imuha. Sapatos, imong gihilman, gipahiram gyapon ako sa imuha. Pantalon, imong gihilman, gipahiram gyapon ako na sa imuha. T-shirt, imong gihilman, gipahiram gyapon ako na sa imuha. Pero ako nguya bro, wala na ko na gipahiram sa imuha. Kung imuha gyapon gihiram, ang wala man ka nang hiram, kay imuha man gi bitsa nagdit-dit, kabalo. Wow. Ikaw na yun. Ito na ko bro. Wala na ito pa kami ko. Ang motor, iuli dito sa balay ha. Kanang mga pantalon, sapatos, t-shirt. Lapi na daan ay iuli sa balay. Nay! Ayaw sa ako! Ayaw sa ako! Ayaw sa ako! Dito na kasaya ha! Malipayon kay mo naguban! Happy kay mo!